and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Pinayas ang impana sa kadlok ug kami na sa iyang asawa ang hilom nga nag-isipay nga may magtiayo. Ikaduhan akong paglapas og sa partido. Nakapangaw-kaw ko og salapi sa partido. Napugos ko sa pagpagilabot sa paludunan sa revolusyon o grabe sab kay kung pagkapuang sa mga babae. Tungod kay gikawat na ko ang kwarta sa revolusyon aron lang pagtagbaho sa iyang kapritso. Ano na silot kay gipakanaog kanay kanako. Ano na sanctions kay gipakanaog kanay kanako. Naigo ako sa ikaw-pat na alitudo. Punto 6. Numero 1. Gamao ang re-education. Sa numero 3, gamao ang demotion. O sa ikaw-pat, gamao ang suspension. Tungod niya, may pakaraog og desisyon ang kamanduang provinsyal sa paghukbong bayan na ikaw, Karori. Ang mupolyo na kanako, isip commander, niling maong kuta. Samtang nailawang pa ko sa maong silot. Commander. Hindi ko ngayon, Karori. Apan ganong ako man? Ang tanan ni mong mag-aagi. Ang mga karaugan ng kalampusan isip o sa kamaisog ng mapulang manggukuba. Napatik na sa modernong kasaysayan sa revolusyon sa Pilipinas. Wa ilimod ang mga bayanihon mong mga lihok alang sa revolusyon, Karori. Dili ako angay na ini, Kalusyo. Saksi ang katawan sa imong pagsakripisyo alang sa kadaugan Sa ako nang gikaingon, dili ko angay ni ini. Iintriga ko na kanimo ang kamanduan, Commander Rory. Ka-Agnes. Kalusyo. Kalusyo? Si Ka-Agnes maong kalihim din sa imong kamanduan, Karori. Ana ang tanan nga mga records nining maong kuta. Ka-Agnes, Kalusyo. pundo ka ang tanan mga kauban sa kuta. Mag-asimbliya sa basketballan ang tanan alang sa opisyal nga pag-turnover sa kamanduan ngadto sa bagong komando. Ako na silang kitapok, Kalusyo. Hayag ng basketbolan sa daghang mga suog aspin. Mao ba? Salamat kanimo, Ka-Agnes. Uy, sa payan, Kalusyo. Magkuyog lang kami sa pagpanggawa si Karori. Ka-Agnes, palihog. Una lang namo. O, Kalusyo. Karori, Dili, Kalusyo. Dili ko angayan ini. mas ikaw ang ngayon nga mahimong commander kay kanako, Karori. Kalusyo. Apan, Apan unsa, Kalusyo? mag-amping ka kayo. Ayaw sundan ako na buhat. Nasama na ni traidor ko sa kalihugan. Ug sa mga kauban ilabi yun sa katawan. Kung unsa ka kabatiduanon sa imong gipakita sa miagi ug karon alang sa revolusyon. Pun-i kung tungagi pa kana, Karodi. Nakita sa tanan, Karodi, bisa na galing ngadto sa labing taas nga kamanduan sa Partido Komunista sa Pilipinas ang imong lealtad. Naibawan sa tanan nga nag-awas-awas ang bayanihon mong kaayo pag-alagad sa revolusyon. Tanas ako. Sayod ako nga kamong tanan na sayod. Kung giunsan ako pagyama-yama ug paghugaw-hugaw ang padagway sa revolusyon. Kining tanan akong giangkon sa akong pagpaubos ug sa dako ko kayong naani kakawawan. Busa ngayon lang nga dawaton ako sa akong pagpaubos ang maong silot gikan sa katawan. Nagangyo ako sa mapulan ninyong kasing-kasing. Pasayloan niyo ako. Ug itugot palihog ang inyong paghatag kanako ug laing higayon. Nga akong matahi-tahi ang naguspat kong pagkatao. Si Karori o sa kabuutan o sa kakauban nga matinudanon sa revolusyon. Si Karori o sa katinudanay nga nakalagad sa mapulang kagamanan nga mao ang mapulang katawan. Si Karori o sa kamatuod nga mapula nga matod pa sa tanan nga nakakita ug nakaila ug bisan pa diadtong wa pa makakita ni Karori. Nagingon nga malinis o limpyo nga kauban sa revolusyon.
Usa siya kamodelo sa mapurang mangugubat tungod sa iyang kamatinud-anon. Way mansa sa pagkamaluibon. Mga kauban ako sa revolusyon, tungod kay nailawom na ako sa silot sa revolusyon. Gihukman o gidesisyonan gikan sa labing taas nga kamanduan sa partido ngadto sa ubos nga kamanduan. Nga si Karode, mao ang mahulib kanako. Isip commander nining maong kuta. Hatagan natong tanan og respeto. Hatagan natong hiniusa og tinibuok nga pagpaluyo. Ang bag-o natong commander. Commander Rory. Pasensya na kamong tanan. Pasaylo ako, apan bisan mubo lang kay kining akong isulti ninyo mga minahal na kong mapulang manggugubat. Apan puno kini sa kamatinud-anon. Puno kini sa kasinsiridad. Puno sa pagkamaunungon alang sa kadaugan sa revolusyon. O labaw sa tanan, wag yo'y lama sa pagbudhi kung unsa ang akong nasugdan sa revolusyon. Kung unsa ang akong nasugdan sa revolusyon, ako kining tapuson sa tibuok kalihukan sa revolusyon! Mabuhi ang bagong commander. Mabuhi si Commander Rory. Mabuhi ang bagong hukbong bayan. Mabuhi ang Partido Komunista sa Pilipinas. Ang ako kung may hilom nga na sina Agnes. Dili og dili ka na mahitabo man ang Yuli. Tinuod man sad nga ngayon si Karode nga mahimong komander. Tanan din sa kuta. Dako kayong uyon nga nahimo siyang komander. Sa ako lang nabati nga mga istorya. Daka na makunog. Agi si Rude. Oo, sad hinoon. Tangan na si mga nauna lang Yuli ay. Nakahuna-una namang gani ko karon. Unsa imong nahunahunaan suping? Maginpiin ako. Kasi Dudong Rudy naman komander. Pangatog na mo. Kay mo balik na ko sa among kubo ni Rudy. Una ko nimo ka Agnes. Kamiri. O ka Agnes. Gidawat na mo na mamayulanda ang nahitabo ni Papa Jacinto. Hain man di ay si Rudy. Nagpagi ka ni Kalusyo. Sige Mayoli, ka Agnes. O Kamiri. Mga tug na ta. Manayolanda. Imili na kuya sa iyong mga kamot ang gimahal na tong kuta o ang mga kauban nga mga mapulang maggugubat, Commander Rory. Buhaton ko kutob sa akong maabot alang sa revolusyon, Kalusyo. Salamat kauban. Sige, di kami magdugay. Maglakaw na kami. Amping Kalusyo. Salamat kauban. Kamo usab din. Amping kamo. Salamat kauban. Tara kamo. Amping mo. Ug ampingin ninyo si Kalusyo. Tuwa na sila. Maayo kay gabiin kayo. Makahigayon ko. Ito na. Natag ko ng report. Dili na kinamailan. Mubalik na ko sa kuta. Oh. Kisa na. Diin ka man gikan ka Rudy. Kameri. Diin ka gikan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!